You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. Hapit ng Pasko, guys! Hello! Yes! Hello! Imagine lang ni Darling ang intro. Mga sound effects. Imagine lang nakuha mga sound effects, guys. Kaluoy ba na Kaluoy, ano niya, ako? uy. Wala man ko'y monitor diri because we are remote at this time. Yes, we're on Microsoft Teams. Did we mention that we're on Microsoft Teams? Yes, we're using Microsoft Teams. Thank you, Microsoft Teams. We love Kasi ya. matingala sila, unsa man ang Microsoft Teams? It's Microsoft Teams. This is in reference to katugong kabalo mo ng episode na SpongeBob SquarePants nga si Plankton nag-teamwork sila ni SpongeBob. Yang pronunciation sa teamwork kay di siya ganan mo ingon og teamwork kay murag luodan siya maminaw ba. Murag kanang cringy para sa iyang mo ingon og team sila ni SpongeBob. So iyang pagkaingon sa teamwork kay teamwork. He doesn't like it. Gani. Teams. Microsoft Teams. Thank you so much. Unya, salamat kang Eden Blank. Hala, salamat kayo Eden Blank. Nag-share gyud siya sa iyang top podcast. Wala na ko ni nakita na notification. Katong nag-scrape na ko for comments, diri pa na ko nakita ang iyang comment. Wala ka Kaluoy po ni ni Eden Blank. Blank. Uy, wala po nag-notify sa ako. Ga-notify man. Dapat na ako notification naman na si Facebook. Ay, Gani, lain lagi ng Facebook. Usahay kay mo notify, usahay dili. lain siya batasan. Anyway, what Eden Blank shared sa comment, ang iyang comment guys kay gi-share niya yung Spotify Wrapped 2024. If you're not familiar what is that? Okay, Kring, what is that gani? Kana gong i-summarize ni Spotify ang imong listening, imong mga music, imong mga podcast. I-summarize niya ang imong mga top tracks, top podcast, top artists For the year. And for the year na siya. Ya karon nag-share si Eden Blank sa iyang top podcasts of the year 2024. Ang iyang gi-share guys kay syempre na ay top 4. Apil mi diha guys sa top 4 niya. Actually top 2 mi, dili ni advice. Butang yung palakpak. Ara, yay! Thank you so much, Eden. Thank you so much Eden Blank. Actually top 1 niya is The Subtle Art of Not Giving a Blank by Mark Manson. Familiar ko ani nani libro. Oh, naay libro. Libro na yata na siya originally. Yeah, okay. Pero wala po katungog ani na podcast. I'm interested. Yeah. Top 2 ang dili ni advice sa iya ha. Top 3 ang Sky Podcast nila Slater Young ug Chris Uy. Ang mga Cebu. I don't care. I don't look down on top 3. I look down on top 3 diya. Joke. Kanang kuan, mga Bisaya pud ni sila pero usually they sa baan ng iyang madunggan ang kuan guys, laminator. Slightly, very slightly. Nay kanang murag naga-whistle ba? Anyway, ang kaning Sky Podcast guys, sila Slater Young, basig interesado atong ubang listeners, labi na tong dili familiar sa ilaha. Although kaning Sky Podcast panagsa lang ni mag-upload. Baka walang gana ba na guys, kana ganing nag-follow na kanya, dugay kay tig-upload ay murag once a month or once in 2 months. Mo ba? Oh, ingana si kana. Murag dili ni advice. Dili, uy, every week taga live Kring. Dili lang ma-upload sa Spotify. O na. Pero ang Sky Podcast, yes, I listen to it. Gwapo kasi lag mic as in Jude, modulated. Hello. Ana Jude. Gwapo kayo. Pero kana lang kay, dili kayo frequent. Di po kay sila gabisaya. Panagsa lang sila magbisaya sila mag-asawa. Usually, they talk in Mo ba? Yeah, they talk in English or Tagalog. Kaya naman good sila yung mga listeners na kuan, Tagalog po siguro. That's why. Ang ikaw pat. Ang ikaw pat, guys, pareha mi ni Eden Blank, Barangay Love Stories. Apil na sa ko ang Spotify Rap gyud. Top 3 ning Barangay Love Stories sa ko. Congratulations. Pareha jud mi. Congratulations. Mga fans mi ni Papa Dudut. Dili man tanan stories sa Barangay Love Stories kay gwapo. Naay gwapo naay dili. Ana lang. Pero gwapo gyud ang ilang quality gyud ang content dire. Kanang basta gwapo siya. Ganahan ko. Anyway. Matunan na. Yes, of course. Naay matunan. Napatay ubang comment screen. Ang ikatulo na imong gi-post diri kay si Terrence Blank. Ingon niya kay
Kay katong last episode manggod nato, ang ako ang gi-post di ato kay recording episode 35, dapat episode 36 na to siya. Anyway, sa last live na to, okay, sige magtug-ingon si Darling na I'm in the mood for alcohol. Kaya gusto daw siya mag-gin tonic. Unya, nakaingon si Terrence Blank. Unsa kaha kung magbuhat mo tipsy episode? Unsay masulti? Ako masulti lang sa tipsy episode kay basig marong takling. Basig marong taan na. Basig ma community standard kuanta violation. Ay, mao ba? Dili wala ko kabalo. Stricto ba ang Facebook? Ay, ambot lang po. Kay naang ako ang ginapaminaw na podcast. Kay once a year manyata ni siya kana sa St. Patrick's Day gud sa Amerika. Maghubog gid sila live on stream, mga isog kaayo. Okay, let's do that. But I don't think I can do that like basta dili lang sa karon kay I'm so overwhelmed at this this holiday season nga daghan kay tag ginabuhat ba. Bitaw dili lang Daghan po. kaayog mga kuan lang mga next month. Paspasan. O yan na pag-isipan at hunain ng mabuti kay that would be a risky episode. Gani. Tas napod tay kuan guys. Napod tay laing comment si Rina Blank kay wa po ni na notify sa kuha. Pag scrape lagi na ko comment screen nakita na ko ni ana si Rina Blank. Ana siya nga si Didi has stiff a lot of his artists. Daghan siya mga talents na wala niya gihatagan sa ilang rightful share. So mangingilad jud ning kanahan. Ay oo. No, lain Ako jud agree sa ko, ana. batasan. Mamamatay tao jud ni siya. Murderer. I know it. Oh. Si Kim Porter palang daan, I know it. Mura jud ka nang na-solve. Naadjog ka dira. Di ba mystery pa man ang kang Kim Porter? Is it a mystery or accident? It's like a mystery but unknown. Unsay English term anang kana kung known na siya nga. It's a town unsa na di ko ka Open express secret? unsa na. Yes, open secret kana mo na kung basabot. I think it's him. Siya ang salarin. No? Guys, ako hangyo ba sa YouTube good, ang dili ni advice kay 31 lang ang subscribers. Diri sa Facebook kay 200 subscribers. Although daghan naman ubay-ubay naman po tayo subscribers sa Spotify. Kaning sa lang sa YouTube 31 ya. Gusto na mo nga pag mag-stream mi sa Facebook, simultaneous siya na mag-stream sa YouTube. Unsaon man na dili man ko kamao ana. Ay ayaw na lang no. Ay pero anyway, regardless, mohangyo ko nga paabdon na to nig 50. Kay dili man gud ta ka stream didto kring kung dili 50 ang subscribers. Sige. Pag-subscribe mo sa YouTube, guys. Oh, mag-subscribe mo sa YouTube. Karon dayon hulaton nako. Tan-aw nako akong YouTube eh. Di sa ta mo so good. Wala ton sa na to. Wala pa. Dugaya ba na? Basta 31 pa siya karon. We just need 19 subscribes, organic subscribes para ma-reach na mo ang 50 subscribers. Kung mapansin ninyo, dili kay mi nagahagit uguan ka ng managhan ang subscribers. Share this episode and ask your 10 friends to like this page, mga nana. Wa kay mi nagaing anak kay gusto na mo ang mo like jud sa amo ang page or sa among mga social media platforms, pages kay kato jud follower jud namo kanang naminaw jud sa amo kay useless man magpa-like sa imong auntie, uncle or best friends, classmates kung dili jud mo listener. So gusto na ko organic ang growth ani. Gani Ano no. ba? Unsa pa man. Mo na to. Marto, yes. So, palihog lang mi og ka ng subscribe and share. Thank you so much. Appreciate you. Love ya. Gani. I-share ni na episode B karon dayon kaning live na mo. 1, 2, ready? Huy, ikaw wa ka nag-share. Ikaw mismo akong hulaton. Mag-share ko. Luya po, oy. Dapat lang mag-share ka. O gani. Wait lang. Paabot ako. Wait. Di ta ka paaboton. Kaya pwede ko mulakaw habang nag-share ka kay magkuha og tubig. Uho kayo ba? Nakarito ka. Lain na paminawon sa... Gani. Gitutok na ko. Gitutok na ko sa gripo. Ay, kanang sa dispenser. Buang murag.
Ano po doy? ASMR. O ba? ASMR. Kung sa ganito kung buhaton, mag-share di ay. Tama. Share. Buhawa din ako. Dahil kay kung nainom. Mag-lap react ko. Yeah, mag-share. Okay. Yes, hello. Okay. So, I shared. So, Great. Sa uluhan sa itong nagdilaab nga mga balita. Sofronio Vasquez, winner sa The Voice US Season 26. iconic nga salida nga 28 days later, doon na third sequel nga 28 years later. Ug, usa ka OnlyFans model nga si Lily Phillips. Gihagit yang kaugalingon nga makigjog-jog sa 100 ka lalaki. Ini kahuman minghilak. Og, nakadawat na ba mo og Xmas bonus? Kini, uguban pa sa dili ni advice. Mo na to mga topic karon guys. Sige, let's go. Let's Amazing. start right away. Unsa kisa man ni si Sofronio Vasquez, kisa man ni siya winner ko no sa The Voice US Season 26. Mo ba? Yes, Pinoy Pride. Oh, This is the time that you should let your Pinoy Pride out. Di kayo mag Pinoy Pride tapataka sa mga taong dili man proud sila nga Pinoy. ang kani Sofronio, proud day siya nga Pinoy siya. Di kuan ni Pinoy jud ni siya. Okay, 100%. Dili siya or 100% Pinoy jud ni siya. Okay. December 10, Sofronio carved his name in history as the first Filipino and Asian to win The Voice USA Season 26. Kuan kanang nakadaw siya $100,000 Wow. and a coveted record deal. Amazing. Iyahang mentor kay si Michael Bublé. Oh. Sa di ba pag The Voice na kay mentor? Oo. So si Michael Bublé ang iyahang mentor. And who is Sofronio before The Voice US? Si Sofronio guys, kuan na siya taga Mindanao, Bisaya. Ay, okay. Bisaya pride ay ni. Oh, the 32-year-old singer initially pursued a career in dentistry, studying at Misamis University. Tapos, si Sofronio, katong 2022, nirelocate sa New York, sa Utica. Na ako'y ma-remember. Ganun si Eureka. Eureka Queen. Utica Queen. New York, juggling dental assistant gigs while sharpening his vocal craft. Siguro diri siya nga time nag-audition for The Voice. Katong naa na siya dito sa New York. Actually, nagsugod ni siya sa Tawag ng Tanghalan katong 2018. Wala ko siya nadaog dito. Di ba nagatanaw As ang in- kagtawag ng tanghalan sa una, nakainom doon kaniya? Yes, nakainomdom ko niya and wala siya nadaog dito. And then, nibalik siya sa Tawag ng Tanghalan na All-Star Grand Dress Back. Kanang murag All-Stars, RuPaul's Drag Race All-Stars, mamalik ang mga queens from before, from the past episodes. Nibalik siyang appeal pero third lang siya dito. Kaluoy ba ani niya? Oo. So, ana dyan na guys, kung ang imong platform na nagsugod ka diha failure, dili siguro dyan na para sa imo. Oo, tama man. Wala na ako maingon. Oo. New opportunities, better opportunities. Nag-grab niya. Unya karon, winner na siya sa The Voice US. Gani. Kuan na siya kanang blessing in disguise siguro to nga. Basig na motivate siya maayo tungod sa iyang mga kanang failure ba nga. Ay dili man siya failure kay he finished third sa Tawag ng Tanghalan. It's a very difficult competition kay kabalo ba kapag Pinoy puros pareho hawd ba. Lisod gud pilian kay da puros siya hawd ba. Mga Ana songwriters ba? jud pa ni mga Pinoy. Oo. Tapos, to guys, I'm so proud of him. Thank you so Amazing. much, Sofronio, for bringing, unsay tawagan na kring pride sa ato ang nasud, That is Pilipinas. Labi na sa Mindanao. That is right. Ikaw ani kay, hear me out. Sa 28 weeks later, go. Uy. Kaning, guys, I know, na-mention ako before nga dili ko ganahan og zombie films. Murag in passing ba na-mention ako siya. But that was a lie. I like zombie films. I like 28 Days Later.
28 weeks later, and now 28 years later is upcoming, and I am so excited. It's an upcoming post-apocalyptic horror film directed by Danny Boyle and written by Alex Garland. It's the third installment in the 28 Days Later series, following the original film and its sequel. The movie stars Jodie Comer, Aaron Taylor Johnson, the hot guy with the old ass wife, and Ralph Fiennes, Ralph Lord Fiennes. Voldemort. Ralph Yeah. Fiennes, that's Lord Voldemort, yo. Si Ralph Fiennes ba? Segue ko Si Ralph Fiennes ba? Oh, Di ba pag mo yung kag Ralph Fiennes, inyo yung ingnon Voldemort. Voldemort yun na siya. Ako adjud no di na ko malimtan yang role sa Schindler's List baka tong Nazi siya. Nazi akong tawag sa iya ha. Ako Mao ang ba? pag mo yung kag Ralph Fiennes ako Nazi gyud ayon akong ingnon. Lord Voldemort ka na siya. Nazi siya. Mao ba? Uy, nagtanaw biya ko kuan ha, ano sa title ato katong sa Vatican? Oo, katapod naapod siya dito katong Vatican na Yeah. to. What a twist. What a twist, right? Yeah. But I didn't really watch the whole film. Ba naman ako ang nagtanaw ato. But I watched the the ending. Kalain po ni mo mutanaw eh. Wala lang. Anyway, kani man kung 28 years later, sabay-sabay man guni sila sa resident. Katong atong magulang nga si Chester Blank, pag magdula-dula siya sa PlayStation PS1? o PS1. Pag magdula man gud siya, mo man gud tong time na addict kitag zombie games. Ay, oo po. Or Resident Evil. Dili man zombie pero Silent Hill. With zombie basta dogs and everything. horror games. Tapos, timing po na ning gawas ding 28 days later, 28 weeks later, around those time na mga nagdula-dula tag mga ing ato. O, mo na nga, kuan kito siya, kanang zombie flick kito na year ba? Yep. And we love it. Oo. Mo to siya. Na-excite tang tanan. Pero, ganong gidala, sige, go. Ay, dili ba kay ako ang untang inon nga, it's been a long time since I've been in the cinema. Unya mao yata ni akong hulaton nga mobalik ko sa cinema sa theaters ba. Ambot kanu sa kulas nagtanaw sa sine nakalimot na ko basta gusto jud nako ni siya tan-awon sa cinema jud. Pwede mo sabay. Oh yes. My husband done saying, "You want to watch that in the cinema?" Yes, I want to watch that in the cinema. I'm so excited. June pa, layo kayo. June 20. June 2025. June 20, 2025. 2025 is what you said. Yes, June 20, 2020. 2025. June 20, 2020, 2025. Hoy. Oy. Okay, so si Kuan, the story is set almost 3 decades after the rage virus outbreak, which has left the world in a state of ruthless quarantine. A group of survivors lives on a small island connected to the mainland by a heavily defended causeway. When one of them leaves the island on a mission into the mainland, they uncover secrets, wonders, and horrors that have mutated not only the infected, but other survivors as well. I'm so excited. The film is Guys, scheduled... Nakoy fun fact sa inyo ha ba? Oh, taman. Dili ni confirm da pero pamati lang nako nga ang The Walking Dead ni Rick Grimes o ni Merle Si Coral. Rick Grimes. Anak ni, papa ni Coral. gani. Feeling nako inspired jud ang The Walking Dead sa 28 days later kay. Ang sugod ba ya kay si Cillian Murphy. Kisa ganina siya? Kinsa? Si Cillian Murphy? Si Cillian Murphy. Di ba no hospital na na coma. Then ni mata, kuan na kanang apocalypse na. Ay human na, post-apocalyptic na. Tas napashay ka ng bandage kunuhay sa asa ba to? Hospital gown pa. Oo. Ingala po si Rick Grimes sa Walking Dead. Gani no. Hala pa ko ka. Oh my God. Inspired kayo siya diha. Diba? Pero ang nakapait lang sa Walking Dead, kay manglakaw ramang good ng Walking Dead nakatong sa mga later seasons na ba? Kanang hinay kay manlakaw niya patyon ra nila na murag lamok good. Kanang walay challenge. Magstorya tag zombie. Sige. Magstorya tag zombie. Na actually nagpost ko ani sa Facebook sa una. I will try to find it then i-share nako sa Delete ni Advice page.
na ako'y level sa pinakalisod na zombie nga pinakalisod nga zombie na kalabanon. Ang pinakasayon, The Walking Dead zombies. Oo. Kay mga lakaw raman, hinay man kayo manlihok. Ang next na dili ko mahimutang, pangitaon ako to nga post, kadali lang. Sige, pangita. While you're at it, kita mo anang Key and Peele nga skit nga zombies pod. Perti nilang dagan, hadlok kay sila. Pero napansin nila, dili sila duulan og zombies. Unya, niagi sila og zombie nga nasa sulod sa sakyanan. Ang zombie ba nang lock og portahan niya sa sakyanan? Yan naman. Basta natingala sila, layo man ang kuan, layo man ang zombie ang sa zombie? mua. Unya naa sila naagian nga zombie nga mama og anak ba. Gibira sa mama nga zombie ang iyang anak na zombie palayo kay Key and Peele. Natingala sila. Ano man eh. Unya mo to nakaabot sila og backyard nga nag-barbecue, puro mga black people. Hala, happy lagi kaayo mo. Kapansin mo ani mga zombie, dili man ta nila doon kay mga racist na ang mga zombie di ay. Dili mo doon og black people. Mo to happy kay sila nag-barbecue ra sila sa backyard. Watch that skin. Ay, na, wait, no, stop. Ay, naku. Ni-refresh. Bulok. Okay, I got it. Okay. Storyahan na to ni kadali lang guys ha. Kabalo ko taas kay tag episode ron pero dalawa. Akong post is kani. I will rate some of the zombies in pop culture by their difficulty kalabanon. Low to high ang sorting ani. Sige. Number 1, pinakasayon, The Walking Dead, easiest zombies to kill. Kay hinay biya kay manglakaw, di ba? Tapos number 2, Zombieland. O kauban ni sila sa Zombieland 28 days o weeks, World War Z ug Train to Busan. Sila ang ikaduha nga sayon. Ay bali lisod-lisod na sila gamay sa Walking Dead. Kay makadagan ang zombie diri pero at least dili sila maka-think ug strategize. Sa madakpan lang, murag iro nga naggukod lang. Wala sila brain, basta kay meat and then they follow you running. Ano ba? Sa number 3, so medyo difficult level na ni gamay. Resident Evil. Na zombies kay ngano makadagan pod pero level up ang difficulty kay naay daghan dogs ug tentacle-ish zombies ug stars. Mo ba? Stars. Kanang mga berserk na zombies ba, kanang mga steroids. Hadlok ka na dili ko ana. Di ba Resident Evil? Tapos sa number 4, I Am Legend. So mas lisod na ni. Okay, bright man to, Legend, diba? Guys, mga bright to sila, na-mutate na sila baka nang, dili, mutate. Wala man dyan naguba ilang thinking. Sentient good sila. Kanang na dyan sila feelings and emotions. Diba, nihilak ganito siya kay namatay. Diba, ang babae nga zombie, experimentuan ni Will Smith, is the wife of the leader. Ayaw mo, kabalo ko na dagag issue si Will Smith pero isa ba ni sa kong mga favorite movies. I love that I Am Legend. I love that movie. Makadagan sila pero ang mas worst man good sa I Am Legend kay they can think and strategize, they feel, they hide in the day para makapahulay. Ay dili mao nang dili sila ang pinakalisod di ay maski maka-think and feel and strategize sila kay at least makapahuway ka sa ilahakring kay pagkagabi lang sila manggawas, then pagkabuntag makapahuway ka, makagawas kag balay. So, mo ni ang number 5, mo ni ang pinakalisod na zombie, Game of Thrones na zombies. Ay na ada zombie sa Game of Thrones. Sabi na ko mga medieval lang na adra mga dragons. Yung gani ko tan-aw no, kay all in one siya, guys. Mo ba? Nani diri tanan. Makadagan, 'di ba makadagan? Maka-think and feel kring. Ay mo ba? Maka-thrive under the sun. Naay mga generals, naay mga ranggo. Naay king, naay generals. Then they ride horses, they use weapons, they think and strategize. Og ang pinaka-worst na sila'y zombie nga dragon. Ay, kalain ba ano? So dako kaayo, parehas kadako sa inyong barangay, ang dragon no. Dili ko ano. Zombie na siya nga mao na siya ang pinakalisod. Mo na siya ang pinakalisod ya, guys. So mo lang to, nalang ko i-post share na nako karon dayon. Sige, share now na. Sige, tuloy na diha. Unsa may next na tong topic? Mag-move on na ta kay taas-taas na tong kuan sa 28 days later. I'm so excited about it though. I can't wait.
magkuan day ko, magmarathon day ko og 28 days og 28 weeks of zombie films. Anyway, what we be talking about? Ay, later na lang ko mag-share. Later na lang ko mag-share kay naka-private dito nga post. Maabalo, Anyway. uya po na mo. Aha. Tapos, ang next na to nga topic, guys, Really? pagbatan ako sa buntag, mo ni akong nakita nga kuan guys, news. Pagmata na ko sa buntag, mo ni akong nakita. Oh, nga naman daw. Ako nakita, guys, na ay naghilak. Naghilak sa, unsa man na, naka-live or what? Di pagmata na ko, nag-abri ko Facebook. Nakoy nakita ang video, murag kanang kuan dayon siya ba kanang si Lily Phillips, a British girl, only fan star. Kuan ni siya guys sa kanang planned, premeditated activity. Nagpajugjug siya sa 100 ka lalaki. Ganun, perti man daghana. Oo, nagpajugjug siya tapos gi-interview siya na documentary sa YouTube. Right now you can see it, just search it. It's very viral. Okay. I-search ninyo. Wala man mo'y makita nga explicit content or anything, kay documentary man siya after the fact. It's like post jugjug. So, nihilak siya. Ano nihilak siya? Kay kuan daw kanang sige to yung gingon. Basta kanang nagdrama siya, mo siya nag-breakdown. It's not for the weak girls. Di siya. If I'm honest, it was hard. I don't know if I'd recommend it. I think you're a different type of girl. It's kind of like being a prostitute in a sense. Ano siya, nag-yo-yo siya dito sa nagmahay siya sa iyang gibuhat? Murag ana ba? Ay, dili. Wala siya nagmahay kring kay ana siya nga sa next na pud daw 1,000 in one day. Buang siya, balak diya eh. Pero nga nihilak siya. Nga nihilak siya? Day, gisudlan. Wala ko kabalo. Basta gisudlan man na ni mo, day. Gano'n mo Ano pa siya, oh. Lain kayo, no? Lain kayo siya, ay. I-share na ko sa inyo, kadili pwedeng ako lang ang matingal lang. Anong naingani nga news? Dapat ka mo pod. Unfair kayo nga. Ako rin nakakita sa news. Dapat ka mo pod. Sige, share. I-search ninyo. Lily Phillips sa YouTube. I-search na. Ano siya na, kanang, surprisingly, dili daw sakit downstairs. Down there. It's more of, after the 30th man, mura daw siya nag-astral projection na. Kanang wala na siya sa iyang body ba? Mura na siya na-sign out, nag-log out na siya, guys. See you soon. I'm gonna be back soon. Uya po daw na niya. Sa 100 po daw, ang iha daw ma-remember is up to 10 lang daw ka face. Ano ko pang tanaw ra gud ni sa maningan news. Ay, sa manin, ano ko saan siya? Kasabot ni nung kailangan man niya buhaton. Anyway, kita na mga taga Dili ni Advice podcast. Kita ba ato ba ang prinsipyo is pasagdira na sila, guys. Don't judge. Unsa tong viral karon? Don't judge. Ay, unsa nang viral karon nga ano? We don't judge. Basta something like that. We don't judge. Okay? We don't judge. Pero matingala lang ka nganong gibuhat na niya. Murag unsay polos. But, then again, we don't judge. Napa ko ingon. Excuse me. Sa video man good, 40 plus minutes man tong documentary. Bali naman jud siya cameraman no, kay documentary man to. So na siya cameraman noon o kanang tawag ani. Ambo sa to yung ipasulod producer man siguro to. Ang iyang ipasulod. Basta duha sila. Pag sulod nila sa kwarto, ning digwa jud ang kuan, ang cameraman. Kay dagan kayo og it smells pungent tapos dagan kayo mga wrapper sa sa mga Trojan. Condoms? Ew. Dagan kay wrapper and then all over the floor mess. Ana lang, duod kayo. Ew. Dili. Sorry sa mga workers na mao na ilang field of line of work. I appreciate you. Whatever. Do your thing. Ang nakaluod Earn lang your kay money. ang smell siguro ba? Like kay nidigwa man gyud ang cameraman. Like ang pwede man siguro nga secret na lang na imong kuan guys kanang imong ang imong employment. Di ba OnlyFans is supposed to be secret? I don't know. Ay dili, daghan man sila na na public. Daghan sila nga kanang out and about. I don't know. Nya ano man nga I don't know, basig so kay maingon na ni sa parents no. I'll be sad kung ako ang mama. Sa giingon ni Nathaniel Blanc. Don't judge the book, just cover it. Okay. Ayaw katawa. Okay.
Mo lang to guys, kay unfair man gud nga ako lang nakakita. Dapat makabalo pod mo. Oh. Dapat makabalo pod mo nga naa di tao na ing ana di ay. Oh, nga ambot lang dili na lang kumukuan. Kanang ay wala, you go girl. Like whatever you want to do in life, you know? Whatever you want, That's not for me. it's alright with me. But if that's something that you like to do, then you go. O dili man ta makialam guys kay ihara man ang lawas, siya man ang maluoy, siya man ang magtuwad, magbilangkad whatever. Oh. Iya man ang kagustuhan, ya muhilak siya pagkahuman. Di lang kuwa kasabot nganong nihilak man kapag kahuman kung kabalo kang imuhan ning buhaton na plano naman nimo ni for pila ka weeks nimo ning event gud ni siya. Oh, gani daw. Like na production ba? Oh. I don't understand. And she would do it again. And Oh, this time tapos she with would do it- 1,000 men. Oh, napag siya plano na she would do it again with 1,000 men. I don't. Libog kayo pa minahon ba kayo mo nagnalamian nga kana. Pero naglingo-lingo. Atong listeners ani sa Spotify malibog sila. What's that what like? Nakoy friend ba si Mark ba? Shout out kang Mark Blank. Mark Zuckerberg? Dili si Mark ba sa nanakaron sa asa kay Sharon Dubai ba siguro o kabalo asa Sharon ay. Basta ka na pag naay kaysa nangaon mi og bulalo man siguro to. Kay naghigop siya sabaw niya kada higop kay man ba. Nya syempre sa kutsara ang kutsara ba kay magsibe kag ana nya dugay ba na mahurot pag kutsaraon nimong sabaw. Mga ika-50 ka makaana di ba maka ika-50 times. Ika-50 po siya lang Ay hala, I appreciate him appreciating his food. Gani, nahimuot yun, Nick. Tanan, minananaw niya ko. Lamian kay siya sa sabaw. Kataman tong nang laag. Ay, wami nang laag. Nang salmi, pero layo. Tapos, dalalaag, road trip na lang po mi. Dito man yata mi nangaon og bulalo sa Kidapawan. Oh, kadlawon. Nagbulalo mi. Lamian mula karon magkusina Davao anyway. Okay. Katong nangasal mo sa inyong rich friend? Nangasal mi ilaw Wafik Blank. Ila Wilson Blank. Libog. Guys, sa mga Spotify listeners, naglingo mi habang mura ko ka ng ana. Wala mi mura sa baho. Anyway. Si Lily Phillips. Nakoy na hinumduman. Out of topic. Nakoy na hinumduman. Di ba na ay brand nga Panasonic? Naapoy brand nga Sony. Kita ko brand nga Panasonic. Sa asa na? Sa Lazada. Panasonic. Yung kanya mga China o mga brand, no? Gani. Unya, unsa daw to? Iyang giingon. Ay, kuan na ta? Main topic na ta, guys. Sige. Di ba Pasko naman karon, dagan nakadawat og bonus. Gusto na ko i-credit daan ha basi mga suko ang admin. Ang kaning among main topic guys kay gikan ni ang mga post sa ang among i-mention na mga post kay gikan sa VA Davao nga group. So kung gusto ninyo makita ang group or ang mga post na among ma-mention, sulod mo dito. So we're inviting you to join there if you're interested. But I'm crediting them about the content today. Okay. So mo ni siya guys. Kanang VA Davao nga group lang na jud siya, Facebook group for aspiring VAs, virtual assistants is what it means, kanang VA. Aspiring VAs ug katong mga recruiters ug VA, meaning katong mga nagapangita og VA og mga current VAs. So everything about VA na siya dito, okay? And they recently celebrated their first gala night, and I think a lot of people attended. It's like a formal party, and they all dressed up, all dolled up or something. I was planning to go with you, and then I changed my mind knowing that
kanang we would be meeting with one of our listeners soon. So I would just focus my energy there instead of this. Kay murag dako-dako po to nga preparation manggod ang kuan. Kaning kuan VA Davao nga gala night. So I would just buhos-buhos my energy dito sa kuan Bitaw, may pa. sa kaning mag-meet and greet with our listener. Mm. So anyway, daghan man gud diha guys, ang kana nga group di syempre community driven na siya, di ba? Mm. Daghan og members. I don't think I know the exact number of members sa group. Siguro hinay ra ng 10,000 kapin or 30k kapin. I don't know. Tanaw na Basta to. wala mo gugoy phone, it's my camera. Oo, ganun. I can't check it. Ay, 47k members. Okay, 47k members. So syempre daghan kayo nag-brag. Not I'm posting not to brag but to inspire. Mga ana ng mga post. Nagapahambog sila mga bonus, guys. Daghan kaayo ko makita dagko kay silang mga bonus. Ako mo Dagko makahilak gani. na lang ko. Naay $12,000. Dollars, ha? Dollars. Naay mga $2,500. Napoy itong mga ginagmay pero lipay kay sila, like nahatagan at least daw makahikay sa Pasko like 5,000 pesos, napoy nakadot og 19,000 pesos, mga ana. So happy kaayo sila. Di syempre kuan ka nang nalingaw ko sa mga post kay example ha, basahon ako. Naisa ka nag-post diri. Niya na siya nga, please tell me I'm not alone. Wala ko kadawat og bonus pero nakadawat og insulto sa client. Ala kaluoy pod ani niya. Oy, I feel you. Oy. I feel you. Nainsultuhan ka. Wala ko kadawat og insulto sa client pero wala ko kadawat og bonus kay wala ko'y bonus. Oy, pero hinuon wala man pud ko na insultuhan og client. Oy, hala kaluoy pod ani. Unsa kaya giingon? Naa siya daghang details. Anytime your client does this, it's not just a tiny red flag. Dako na nga red flag. Pwede na mo muhawa, guys. Hawa na dira oy. Ikip po di mong dignity pod. Lain man na. Daghan lagi ayaw kabala ka. I know lisod bang itag trabaho pero kanang paaning kuan lang siya kanang be persistent lang gyud. Makakita ra lagi ka og nice nga client. Ayaw pod pagdawat og abuse murag ingani ay. Pero basin gi-exaggerate lang po niya kring no. Basi ang insulto sa iya is dili di ay kung sa actual like sa kumabasahan na to ay di man din ni insulto. Kuan man din ni murag real talk lang, di ba? Wala pa tay context, wala niya gi-post ang screenshot. Para sa ko murag kuan ni siya, murag red flag jud ni siyang nga client. Kung tinuod man galing nga ginsulto kaniya. Pero unsa pud nga insulto wa ta kabalo. Wala siya wala siya nagbutang og details. Wala man. Ay, wala na ko nagdig sa comments ha, pero based lang sa post. Sa post lang mismo, wala siya gibutang na pictures or screenshots. Unsa man na, oy, lain man na ingon ana, maluoy ko sa imo ha girl, may pagwala na lang. Bahalag walay bonus basta kay wala po insulto. Tapos apoy nag-post nga, nalingaw ra kog sig convert sa inyong bonus post. Sana all po. Happy holidays ka, VA. Happy holiday po sa imo. Happy holiday. Sala nalingaw siya og convert sa mga bonus. Ako no, ma-hurt ko. Masakitan ko. Dagko kay silang mga bonus. Ako wala ko'y bonus. Sa mukha ni mo, Kring. Uy, gano'n yung bonus. Happy holidays po. Ikatulo, na ini post na, brag nag-share lang ko ani guys, ug kanang mga post sa mga about Christmas bonus. Na nag-post sa VA Davao, siya na, normal lang ba ni magulat og bonus bisag katupatan ni aging adlaw na hire? Wishful thinking. Nothing bad about that. Actually, dagan kayo lingaw nga post diha ay. Nalingaw jud ko sa ilang mga post din ha. Normal lang ba ni magulat og bonus bisag katupatan ni aging adlaw na hire? Ay, nako, katuanan kaayo. Ayaw Okay na lang yun. Wishful thinking pero ayaw pag-expect. Oo, niya. Be patient lang. Kay maabot raman jud ang time nga next year ko naapakadiya sa imong client. 1 year na kaana di. Basin lang pod. No? Basin. We wish that for you. Gani. Unya, kani pong isa pa ka post, siya na, quote, sana all gapang flex nag mga bonus. Kami ani nagpadungog-dungog pas among client. Recommend mo Christmas Carol song, B? Unquote. Kaloy po na niya, oy.
Sus, ako pa nimo mag-practice na kag ha. Don't want Kana lang a kutob. for Christmas. Marta. Unya, ikaw ra gyud basa aning ikalimang nga post. Some Pinoy VA are toxic. Oh, ano man daw? Reklamo kay gamay sweldo sa Pinas maong nangitag international client. Nakakitag international clients pero reklamo gihapon. Kay ngano walay holiday bonus og 13th month pay. Ipasa pa sa client ang responsibilidad sa handa sa Pasko. Hoy na nga unsa mo? Kung naay bonus dawat, kung walay bonus dawat. Kay naa client manghatag, naapoy client na dili. Tama na siya. Tama na Tama. ihang gi-post, guys. Tama tama na ka. siya. Tama na siya. Kay naanad man gud ta diri nga kompleto kay required man sa gobyerno ang mga employers nga mo hatag og 13th month dili man yata requirement ang Christmas bonus. 13th month lang ang requirement. Pero ang Christmas bonus is not. Pero natay mga benefits like bitaw. PhilHealth, na HMO, sa pa na mga ingana, SSS, mga ingana. Ang ako lang guys kay ayaw mo expect nga same lang pod na sa international clients kay they're not obligated. They're not required to do that to VAs Walay in the apas ang Philippines. gobyerno sa ilaha manggod. Ayaw mo pag ka nang expect gyud nga same. Swerte kung na same. Pero ayaw mo pag expect, ayaw po demand. It's not your place to demand that. Oh, nya pagkahuman. Saba ang motor, wait lang. Guys, ngano man nga. Maglagot ko ng mga motor baka nagong ngano man nga pasabaay mo. Mura ka lang na-contest ba? Kisa ang pinakasaba nga motor. Ngano na naing ana guys. Mas winner jud ang kisa pinakahilom nga motor. Kana moagi ka hala. Nadi ay motor ni agi Ay, mo ganahan ko ana. Mura lag ka ng kana murag electric car ba or electric bike. Kana ni ay naman dayto ni agi. Ana ba? Ing ana unta mo. Pahilumay. Dili kay disturbo kayo mo. Naay mga motor ba Jud. na kanang grabe kaayo or motor or sakyanan actually na kanang kusog kaayo tingog ba pina race car pero hinay kay dagan. Kanang igo ra gud nila gipakusog ang ilahang say tawagan na. Basta para to. Malahi na pud. Ay, ta. back to Sorry. VA Nasegue ta. Davao posts. Oo. Nay isa ka post diri ana siya. Need advice guys. Unsay lami nga message isend kay client mag-ask if naabal bakoy bonus. Haha, kanang di siya ma-offend or unsa ba? Haha, mamasin lang gud taon. Uy, salamat sana ma-post ni Huy, admin hehe. ayaw pang Unquote. ayaw pag message yung naabay bonus. Ikalain pa na niya. Dagan ayaw ka bala ka kring kay naa na yung mga tambag diha sa iyaha nga ayaw. Makaulaw. Napoy niingon nga dili man sa ulaw murag para sa kuha murag basta in relation pud ni sa akong giingon ganina nga dili dapat mo mag-expect kay dili man na requirement. Oh. Walay dili man sa walay mawala basin mawala man gud imong trabaho. Naay mawala. Risk-taking man gunang kanang mangutana ka ana. Oh, Kay basin ayaw. man gug basig mahilasan sila ba nga ngano man mangayo man ni. Wala man gani ming ani. Sa US walay yatay mga bonus. Lain na pa may na wala. Naa ba? Huna, Naa wala ba? man yata. Wala. Correct me. Labi na tong mga listeners na to from the US. Correct me if I'm wrong. Murag wala yata mo yung mga 13th month, anniversary bonus. Kato lagi pag mag-ingon man gud ka, naa man guy mawala yata. I-try lang. Mawala lagi. Ayaw lagi. Dapat dili. Parehas lang gyapon og style kani nga post siya. Need advice guys. Kung sa lami nga message isend kang client kay mag-ask if naaba ko'y bonus. Buang man di ay siya. Kanang dili siya ma-offend or unsa baha mamasin lang good town ko oy. Salamat sana ma-post ni admin. Ay, nabasa naman din ako ni ganina. Nabasa ganina. Okay, again, this one di ay sorry. Hello, unsaon magpadungog-dungog og bonus sa client? Hatagi kog tip B mo. Wala iyang. True. Mo siguro ni ang dahilan kung bakit ni post tong isa nga mga toxic daw ta ng mga Pinoy VA. Ngano di unsa ditong context ana? Katong kaganina ba? Katong sa kana ibabaw ba kanang some Pinoy VA are toxic. Kay
Kung naay bonus, dawat. Kung walay bonus, dawat. Mo siguro na siya. Ay, katong ganina. Oh. Pero actually, pwede man yung testingan, pero depende na siya sa batasan sa inyong client, mag-gauge man na ninyo. Kaya na may client na kanang dali lang gud ma-approach, Ay, kanang mailan nimo na kanang pero kung bihira gay siya mo storya sa imuha or kanang tipid mo storya niya, pag mag-video call mo, medyo poker face, di ka kabalo, nalipay ba siya na wala kayo siya appreciation natag sa imuha, ngano mga mo na ang delikado kay kung mo testing ka ana, mo na siya ang gamble nimo. Dili na lang gyud mangutana. Ayaw na lang gyud testing Ayaw na lang gyud. Ako ang i-suggest, dili na lang gyud. Kay naabe uban sa ilaha po dili jud ga celebrate og Christmas. Buot ka dira. Ayaw na lang gyud. Mo na akong advice. Ay mo na akong dili advice. Tapos kanang kuan pod guys kanang nakoy problem anang sigpost og kanang bonus ba? Nga naman. O kanang mga sigpost og sweldo. Nalipay ko para sa inyo ha. Nakoy problem ana. Basig man gud na ay taga BIR diha sa kuan sa VA Davao nga Facebook group. Imagine ninyo guys kung karon free kay ta nga magdakop og client, makakuha og sweldo nga dili ma-regulate sa BIR, walay balaod nga nagapugong sa ato para mag-earn og how kanang unsa pa na ang kantidad ana. Ang problema lang ana kung makapansin na ang BIR. Kay pwede gyud baya mo gukdon nila. Dili man mo mga nomad, dili man mo mga badyaw sa tawi-tawi nga walay address. Nagislay address to tawi-tawi pero maglisod ng BIR didto adto. Dili ba mo kung nagpuyo mo sa Pilipinas as a resident, as a citizen, dapat gyud mo magbayad og tax. Absun sila sa BIR. Ang mga VA sa maski mismo. unsa nga income. Absun man gani lang maninda lang sa kilid kana mga side saan na tawag na sidewalk vendors. Sidewalk vendors. Pang kolektahan man gani na sila tax og kanang usa pa na. Mao ganito ang post sa una nakita nako kay ang kanang nanginabuhi kuhaan og tax. Ang mga way trabaho, way negosyo, katagaan og ayuda. Tinuod ko na siya guys. What if kanang makahuna-huna ang Senate, ang Congress nga maghimo nagbalaod nga kinahanglan tanan i-inspeksyonon na jud mo tanan. Kamo tanan. There are many ways to inspect you. Pwede bank. Pwede na mo sulod ang bangko sa inyong transactions. Pwede na mo sulod ang gobyerno sa mga transactions na manulod. Murag fishy na og buabot og 6 digits. So pwede na mo i-report sa bank. Murag og AMLA. Are you familiar with AMLA? No. What's that? I don't know what it stands for, pero kung ang imuha man kong bank account mulampas og 500k na one transaction, isa lang ka transaction ya 500k, required ang bangko nga i-report mo sa gobyerno, sa Bangko Sentral. Yata or AMLA. Nay agency I don't know what agency it is, what specific agency of the government it is na basta ma-report mo, then i-investigate mo. Tapos required mo nga mo show up para i-clarify asa gikan ang money. Hoy, kabalo ko unsa ng AMLA. Anti-Money Laundering Agency. Morgana. Act, okay. Siguro lang. Kay basig manggod nga dagan bayag kuan ron lang money laundering schemes na kanang illegally gotten wealth. I don't know how, but illegally. Tapos gipaagi sa inyong mga accounts to be laundered, to be labhan-labhan para malimpyo. Hugasan. Hugasan. Murag basta ing ana good. So kung makahuna-huna lang ang BIR nga if ang kani nga yanong nga tao one transaction ni sulod siyang bank na ni kabat og 6 digits, pwede ipa-report na lang ni sa bangko diretso sa gobyerno or sa AMLA dayon para ma-investigate pud sila. Tapos dili man AMLA pero lahi nga agency para pud ma-list na sila sa BIR. Ana good. Pwede na siya ba? Ayaw lang kay magpambog diha kay ato-ato lang na secret na lang nato na ato mga sweldo. In the first place, kuan man jud na ang etiquette jud is dili man dapat storyahan ang sweldo, di ba? Dili pod ko kagets nganong why that is a norm not to talk about sweldo. I don't know why that is.
Para sa kuha pa, ayaw lang mong storya, ana, kay dili man gud malikayan. We are humans and we tend to put people on a certain level if they're above or below us through sweldo. Dili bitaw, ambot lang ano pod na, pero murag lain jud bitaw magistoryahan na og sweldo. Nga naman magstoryahan na og sweldo. I mean, siguro it's rude to ask an acquaintance nga, uy, pila mo sweldo. Pero kanang close nimo na mga friendships or whatever, acceptable siguro na magstoryahan na mo og sweldo. I don't know. Anyway, mo lang jud to guys ang ako ang istorya bahin ana. Magbasa lang kog isa pa ka post ha. Ano siya? Tungod aning mag-share og bonus diri no, though dili gyud siya mali, and happy ko para ninyo guys. Pero nakit-an sa akong iagaw, nag-chat sa ako mga yung pinaskuhan kay dako lagi daw ko bonus as VA. Tabang. Unta masabdan po nila nga dili tanan kapuya uy. Ipangayuan na si gagaw. Maupod. Napa isa, unsa pa niyang giingon, kung naibog mo kay na ay bonus ang uban diri, please kaibog lang, pero ayaw abot sa point na mangayo ka sa imong client. Daghan stories na tanggal tungod kay nangayo. Alo, di mo too? Try daw pangayo, update lang mi diri kung need ni mo work. Okay, risky man dyan na siya, kana mangayo ka. Ayaw na lang testing, bitaw. May padili na. Initiated dapat na sa imong client na yung ana. Para sa amo lang niya, opinion lang man ni guys. Dili man po ni advice, opinion lang man ni. Oo. That's just an opinion. Vote in the poll! Nakadawat ba mo? Oh, Christmas bonus! Yes or no? Or secret? Oh, ang pangutana! Pila, imong bonus. Pag-comment. Spotify, YouTube, og Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Kanya pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa more latest episodes. I-search sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Ug basig na amo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous, di mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. Unya, maura to guys. Thank you so much. I guess we'll see you next week. Are we gonna see them next week? Yes, of course. Okay, sige. Alright guys, thank you so much everyone. Have a good night. Bye-bye.